Naya kong nakitaan sa TikTok ba to, o Facebook nga dunay nang-apply og trabaho tulo ka buok niya pagdayo nilang sod sa kompanya dunay basurero nga nagda og kaning mga basura og nabungkag yod diha nabuslot ang plastic diha gid atubangan sa naglakaw nga padung mosulod nga mga aplikante. Ang duha ka aplikante nga naguna, babae o lalaki, miipli sa daplin o giluod nga nagtan-aw sa mga basura nga nabungkag. Samtang kadtong gasunod nga babae nga ordinaryo sa kay tawag sapot kay pobre, iyang gitabangan paghipos sa basura ang kadtong basurero. Samahan. Pag-abot na sa interview, ang CEO pag-atubang ni diretso og pick up why interview sa kadtong ikatulo. Ingon siya, you are hired. Siya wa pa man ko ma-interview. Humanati ka ma-interview dito sa gawas. Nakita nako nga andam kang mutabang sa kompanya og makahatag kag maayong kaugmaon sa kompanya. Nya gipakita dayon sa CEO ang iyang gisulob isip basurero. Kita kani nasyak in taon ang duha. You are fired. Ang usa hired, ang usa ang duha fired. Siya dili mo anda mutabang sa kompanya. Nakita ninyo nga nagkahugaw ang pultahan sa kompanya, wa gyud mo mutabang og hipos sa hugaw, kari siya mo'y mitabang. Og kamo pa kay aplikante nya naay basurero ni dayog gawa sa pultahan, pagdayon nimong sod sa kompanya nga imong interview nya mabungkag ang basura perting hugawa, mutabang mo dili. Nya siksi na kay ka, may nakain nimong pagka-make up ang imong naong kay gusto na jog ka nga pleasing personality. Mutabang ka dili. Dili no. Mga kanding mo. Una si Kristo isip atong hari samtang wap ata mo abot sa kaning iyang lingkuranan. Kay mulingkod man siya siyang trono. Samtang wap ata mo atubang nagpanaw patas kalibutan padong pata mga play aron makasod aning iyang gingharian, nagtakuban si Kristo dinhis kalibutan. Ingon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nako sa mga gigutom, sa mga giuhaw, sa mga way sapot, way balay, mga binilanggo, kaning mga masakiton. Kana sila, mauna si Kristo. Ayaw palipat. Hilingya imong tupad. Ing na suod kang Kristo. Suod ba mos mga way balay? Suod ba mos mga binilanggo? Suod ba mo ana mga tao nga way hapit sinina? Ha? Suod dili. Og di mo suod kanding mo. Nga ang kanding iiksa ngadto sa kalayo nga giandam para sa yawa o sa iyang mga anghel matod pa sa atong ebanghelyo. Samtang ang mga karnero gidala ngadto sa iyang gingharian nga naggilak-gilak sa kanindot og tua ang daghang pagkaon o kinabuhing way katapusan. Dinhi sa atong parokya ang atong gibuhat aron mahimot ang karnero. Pag birthday nako, akong gi-highlight ang pagpakaon sa mga gigutom. O nang namaligya tag slots nga sitiyo, nya nakapakaon na ta, nakadistribute na ta, og 3,600 ka mga 5 kilo packed rice, ngadto sa 3,600 ka mga kabus nga pamilya. Nya doon na say kanini ang nang-apply pagyod, dili na taga parokya. Nang-apply sad na mangayo sa dintawog bugas o nang nangita sa tarog paagi
gusto mo mutanaw sa atong gipang tagaag bugas, ato kanang tanaw namting ito'y video ani. Muna, lipay kay ta. Pakpakan na to ang namalit og sitiyo. Salamat kayo. Ang atong halin, 40,000 man to'y atong original nga gipamaligya as of yesterday, nahalina na ta og 37,640 ka slots, 2,360 na lang ang nahibilin. Pakpakan na to ang namalit. Nya do naman ta ni 60 slot challenge nga tag 6,000 na apay nakadawat na tag 309 ka 60 slot challenge. Pakpakan na to ang nag 60 slot challenge. Nya kay daghan man kaayo ang balay nga ayuhonon, nagipipila na to ka mga parishioners online o territorial nga niingon, Father, unsa kag padayonon lang ng sitiyo haron maayo pud tong mga 80 ka balay kay kaning atong unang 40,000 ka slots gigamit na nato pag party niya para ra na pagpaayo adtong 60 ka balay. So naay mga 80 ka balay nga dili na nato ayohon. Nya isla ayuha lang na padiroy kay haron kuan nako mo mo palit man ka mog slot, padayon mig palit. Amo na tag mo average man tag 30,000 atong magasto sa kada balay,
labor og materials. So ang 80 akong gi-times og 30,000, moabot siya 2.4 million. So ako nasangkunan og 24,000 ka slots. So ang ato rong available nga slots sa sitio 26,360 ka slots. Nya kutob ra ni sa December 30. December 25. Kay ato ning ipamasko sa atong mga kaigsuonan, ha? Og mamalit mo tag 100 yapon per slot. Nya do naman sa diri atong usang adlaw insya tagpilay budget pa der sa kada balay nako 30,000 insya mo pledge ko og duha ka balay. Mao ni nga nako basig mo click sad ni. So do na sa tay 300 slot challenge. Wa na tong 60 slot challenge, 300 slot challenge na tag 30,000 kada balay. Ana no? So angkon mo, nanay ni angkon og duha. So ang 80, 78 na lang. Og inyo nang hotdon og pakyaw ang 78, tag 30,000 raman na. Salamat kaayo natong tanan. Nya ang ato sang kumbinto nagsige tag baligyag slot ana nga SBF dag nahalina na pud tag 1,243 slots na apay 58,757 slots nga available. Pakpaka na to ang namalit, ha? Tag 500 sad ni pesos per slot. Inka, nya unsa may labot ana pa der sa gigutom ko, giuhaw ko, ana uban pa. Ang atong kumbinto mao na dihay atong formation center. Mao sad nay puy-anan sa mga pari ug sa mga dumuduong kanang atong mga transients kay naa nay mga rooms diha for our visitors. Nya niingon man diri nga wala koy kapuy-an inyo kong gipasulod sa inyong balay, anaa na sana diha. O niya, formation center man na, mag-training ta diha, kaya naman tayo social hall, anha na ang training sa atong mga organizations, aron na sad sila makaton sa pag-atiman sa labing ubos. Mura ra sa atong giatiman ang mga labing ubos. Mo na pamalit sad mo aning nga slots, hangtod mahuman ang atong kumbinto, ha? Mura na mamog ng aluya. Napagitay investment slot na maligya tag DSAP nga 140 ka slots. Ang atong halin niabot nag 142 ka slots. Ni sobrag duha. Ang kapader nganong ni sobra man na. Kay pag abot na lag duha ka buok slot na hibilin sa 140, daghan kayong ga-text nga pader angan-angana sad mi oy. Basig makahatag mi mga December or January. Nako, sige, pledge lang mo. Yan, sobra naman. Atong gipunan og 30 ka slots. 30 ka slots atong gipuno nga DSAP tag 500,000 pesos per slot nga naay 25% per annum. Nya kutob ra sad ni sa December 25 wala nay extension. Nya kun mahurot sad ning 30 slots wala na say additional slot. So kung gusto mo nga makaangkon, pledge na mo karon. Sa 142 slots nga gi-pledge, 125 slots na ang narimit, 17 slots pa ang marimit. So ugma Lunes ato nang i-full tulo man ang katag-iya diha nga managsuon. So ang duha ka managsuon ato nang i-fully paid. Unya ang usa niingon siya i-partial lang ko father ganing ang kamagwangan. So atong partialan ang kamagwangan i-fully paid nato ang duha. Ugma na nato himuon, ha. Mura mamugwa mga lipay, bahala lang mo diya. Unya na-disapprove man ta sa Archdiocese sa pagtukod og kulumbari kay naa pa may moratorium niya maghimo pa man og mga guidelines unsaon na pagtukod. Nakahukom sad ang atong mga investors ug ang atong mga leaders din his parokya ug sa atong mga barangay officials nga atong
tukuron ang cooperative aron nga maoy mo manage ni anang maong Columbari o maoy mo manage anang yuta ug sa future pang developments ni ining maong cooperative. So nakaseminar na ta sa CDA, 55 katao ang atong original nga cooperators. Unya kung ma-register na ni, mo welcome na ta according to the constitution and bylaws. So mao ni ang mga developments nga para ni pagpakaon sa mga gigutom, para ni pag-atiman sa poorest of the poor. Ang cooperative sa tibuok Pilipinas gi-encourage unya sa ato sang simbahan mao sanay usa sa mga objectives ni ining BEC or Basic Ecclesial Community ang pagsangko gyud unta paghimog mga cooperatives para sa stable o sustainable nga livelihood sa atong mga kaigsuonan. Ni come up sa taana pagpakaon gyapon na og pag-atiman sa mga labing ubos. Ngilingi ay mong tupad ing na di ta magpakakanding ha. Ayagin pagpakakanding. Kung ikaw asawa, ang imong bana nangabit, niya pag uli niya sa inyo, nasakit og AIDS. Unsa man, dawaton, dili. Human sa napo katuig na AIDS, niya ni uli sa inyo, dawaton, dili. Og di nimo dawaton, makanding kang asawaha ka. Ngano man, masakiton gud na. Oh, di ba? Mauna na si Kristo nagmasakiton, nya wa na gunay balay kay gibiyaan naman nas kabit. Di ba? So anha gina nimo, nya bulingo na sad kay na, wa na sad nay sinina. Nya wa na sad nay pagkaon, wa na sad nay di na sad nakainom kay sakiton in taon. Di ba? Nya atimanon nimo dili. Kung gusto kang makarnero asawaha ka, atimanagin na, ing nagyod, Lord, hibaw ko nga ikaw ni ang nipauli sa amo. Pagbiya aning panuay, kanding ni. Katong lagsik paniglawas, kanding ni. Pero karon nga nibalik na ni, karnero na ni. Ako na ning atimanon. Maingon din ang Ginoo, congratulations. Kay ako kang karnero. Nindota no? Lingo-lingo mga asawa. Sige, atong balihon. Ang asawa sad mo'y nakabit sa imong kumpare. Nya nakaanak pagyog duha. Dito karon kay gisigihan na magkulatas imong kumpare, mga 5 katuig yung nawa nimo. Sigihag kulata 40 taong bunuga ni uli sa inyo nangayog pasaylo. Gigotom, bunog og naong, gadaha pagis duha ka buok bata, nga wa say mga kaon in taon, gigotom sad, unsa man kang banaha ka, mudawat ka sa imong asawa, nga gisalikwais kabit o dili. Digay ka mudawat, kanding ka. Pero imo nang dawaton, apil na tong mga anak nila sa iyang kabit, congratulations, punta jud kag langit ana. Mura mamog ng aluya sa akong example. Sige na lang, pare. Gipamabdusan ang imong anak. Nya karon ang pare na paralyzed. Unsa man, muatiman ka dili. Ikaw ginikanan ba imong anak? Gipamabdusas pare. Nya ang pare na paralyzed, muatiman ka dili. Digay ka mo atiman, kanding ka. Muna atimanag yung pare, no? Aron pamabdosa na sa dang manghod. Ay, mao lagi na, why kondisyon, nagtakuban si Kristo. Pero don't worry, dunay sumpay. Matod pas ikaduhang pagbasa, inigabot na ni Kristo, isip hari, kinsa tong mamatay uban kaniya, mabanhaw sad uban kaniya. Nya siya nay magbantay nato, don't worry, kay matod pas atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako.
The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Ikaw nga mutuman atong akong mga examples nga mahimong karnero, wala ka nang hahanapin pa. Manindog na ta kay wa gid mo kauyon atong